So lipay ka ko kay nanay kurente aga ang bay. So anyway guys, para jud nagtan-aw na atang video kaysa tumoy sa atang video. Nay daghang mga pulis kay giimbestigaran ag kamatajon sa taga Pikas Barrio gahapon. So makimaritis Anyway. Good morning. Ha, nakatugog na ni sa first nap of the day. 30 minutes raman ton. Good morning. Iton. Mula ka si nanay iton. Bili na bukang yaya kay naay trabaho si nanay na. Good morning. Sus mo pa si pagbuka sa isang mata. Lami ka dog sinina no. Lamig sinina ko uto na ko. Nako nag-ipok kay alimuot kayo. Wa nako nag-ipok. Diyan na ta mag-alilig bidsit inig balik kay wa ta kaalilig gabi Wa ta kaalilig gabi no. Kay gipangkapoy ta dit sura tag pangahapla. Ikaw kahit ito makasimhigdaan nagmagabi Say good morning to the guys. Say good morning to the kagahi. Dalton. Good morning mga kagahi. Good morning. Ano ba? Good morning. Di pa ko musmile. Pero kasmile na ako. Happy to ko smile. Smile ako kamay. Smile ako daka. Yee. Dako'y kadawa diya. Nagkabgab sa rutina. Isa maning badyahan, di ba? So, sa kimyat man di ay. Awa, nagkatawag atang Dalton kay na ikaduwa niya. Tikimyat no. Tikimyat no. Sige na Dalton, babay na Dalton. Amin na nanay dali. Amin na nanay. Amin. Ay siya, amin. Ana, bye-bye. Uy, nilamon man. Hinlo man pagkamot si nanay. Di hawiran imong kamot ha. Sa mga tita o tito kay lamon ra ba imong kamot? Delikado. Pwede hawiran kay naay germs. Kit-kit ra ba ko sa kamot? Magilam darera. Cute kasi dang outfit Daghan ko yan mga upat na kabuk kagaban kay blue nga katong nay. Nga na pod. Ay, tasuk na taro si manaha. Ugma kat na pod. Sunod kat na pod kay jag, di na masigo. Pero mobalik ra siguro queen. Yung muhugo mo gud ilang lawas ug mutungtong nag 6 months pataas. Hoy, ngano ba ning grabing luhagam ni sa kabadi dari? Ang tiil. Dance ka be? Dance. Bye-bye. Naday mi monkey business karon dani hapit mi daring ang mong gipapanday nga bay. Tanaw na tag sanay na progress karon. Mungisin taon pugutan us kami ra kay giganahan mo ko lipstick hang gibagnod sang simod kay alam mo pugkulor hang simod ay. So anyway, mo ni update karon sa atong bay. Human na gajud nilag finishing. Kaya last na tangari putod-putod pa man tog finishing karon jud human na jud nilag finishing sa gawas nga man jud tanan. Dagan to niyon nga grabe dugad sa kuno na human nga na saan ta malagi nga atong mangsaligan ni atong finances. Di pa siguro ko operahonon basin og na human na ninja kay gamiton man tag kwarta natos para pag opera kay importante man itong health. Pag abot na mo dari garabing abuga diyan na nag-aliwaro sa sud na day murag gabari naman siguro na basta kay na naglugit-lugit dadto unja na po yung mga gamit guys pang installer sa kuryente mag-installer din ni sila today sa kuryente. So lipay ka ko kay nanay kuryente aga ang bay. So anyway guys, para jud nagtan-aw na atang video kaysa tumoy sa atang video. Nay daghang mga pulis kay giimbestigaran ag kamatajon sa taga Pikas Barrio gahapon. So makimaritis Anyway, balik ta sa ang bay. Human na day po nilag finishing ag sa sud sa bay pero wa pa gihapoy flooring pero at least na human nag finishing sa mga bengbeng. So pagkakita gid na dari nagtukong abi gid kong nalibang. Taon po dadyan tapos kalimi gatang master's bedroom. Kani guys, kana nasa bintana atang tanawon mao ni ang septic tank. So nalipay ko gabi sa ginagmay rag progress at least nay ginagmay kaysa nalang gid po duha, di ba? So na day po yung mga kuan dari mga gamit bitaw na panglababo so magtao day po sila lababo. Anyway, wa na man kumuso daani kay grabe laging abuga dito ra ko sa gawas naghuwat si undoy ra nagbidyo-bidyo daani. Tukar na pag ang rhinitis da ma-trigger bitaw sa daghang abo musiko pangatsing. Malason pag adyo kay wa ko makadag face mask. Nanap kong nalam ko sa ang kamot. So kanang mga motor da nagi pang parking mga motor na trabahante. Kay may undoy ga motor ra pud mi kay mas tipid og gasolina. Nagsakyanan ka da kaagas tuoy. Nakarat ko pag naog ni undoy kay naghinagtek mo gud ko. So na guys, nanapay mga wire. Magtaod lang ni sila kurente ron. Inigbalik na to ni sunod na ni kurente. Ja hopefully na po ni sa flooring inigbalik. So okay na kadyo. So mulakaw na mi undoy guys kay nami tuzo dito sa unahan. Gasabot mi daan sa among unang buhaton. Ja kaingin man nga maligo sa akong daan. Dito damig bag kay nagdudaman pud mi ilisan ako magdaman sa kugilisan og manglakaw mi kay dali ra ko panington ba. Agsi ja maligo kuno sa inahagan. Tanawan ninyo guys lami kadyo bougainvillea. Sakto ba ko mabanay nga ni ja. Halos ingani mga buha karon sige pamuwak bisag arang inita. Kini pud na kining yelo. Pero medyo kukita ra ni halos dini ilabat dinis mga bay. Baho sa ningan daning buha ka aran lami ara ba kulor kay ara ka adjong kalunok. Magtanom go daan
So ning lahos mi sa resort kay ingan man sa undoy maligo sa sadaan. Sus pagabuton kay grabe mang mingawa. Ang alas 9 miningan ni kasagaran ingani sa una kay bibo naman daghan na may maninda daghan na pay taong mga ligo karon grabing mingawa. Ja mo bitaw nagkagubot ag palibot. Sus kay wa man may ma-inform diha man kunoy namatay daan ni gahapon. So imbis kay maligo mi karon kay maritis na naman mi kay murag nakakita mig daghang pulis dito sud. Si undoy kay grabe man janing ka maritis lupig man jud ko daan ni jato na nagauna-una na. Aga ko hinahinay lang pag sunod daari. Nagcontent na mi daan ni dito sa ang Facebook nagi-post kay ikid-ikid baganis undoy daan ni kaubag mga bata karon grabing mingawa. Lainin magsimoy ng hangin. Oray kuno guys kay day kuno namatay dani gahapon. So apo ko kay bawog dan hiba nga pool o dato bas ibabaw kay duha man ni. Pero mo na tagi find out karon ug unsa na hitabo mangutana ta. Sa una wa pa ning dris ubos kay katurang na sa ibabaw. Sa mao to gisuwadjan lagi nilag develop nga namo ning ilang gidugang ni. Aga ko di man ta ko mupadajon kay nauwaw ko ba kay daghang pulis bag si undoy kay nagkirit-kirit man ang paglakaw. Mas masumangil lang paghimuwas-himuwas dato kay aron makapaminaw ra gid ka bright gid ning maritisa. Aga ko hinlo manupog ang sinilas pero daghag amursiko ang karsupok. Sa tinad guys sumahil radyo ko kuling-kuling daan sa angkon kay nauwaw ko. Kay si undoy kay mo das man gajud gusto magajag maminog na ang sanay tapo. Pero lami gud pud hibawon so dinhi day nga pool sa ibabaw guys dinhi day naglimos tong tawo. So mo siguro ning giimbestigaran nila ug unsa jay nahitabo ba. Nga na man na aksidente imbestigaran man gajud na kay day kuno gitiklod to nga na pero karon guys di day jud kuno. Pure jud kuno nga nalimos kay nakainom day kuno pud. Mao lagi na lisod lagi kaadto ni magligo-ligo tag nakainom kay labi nagdaghan na inom mo ana. Ha pa bay buot daan na in taon labi nagmulupay-pay na. Aga ko pagkakita nas mga pulis grabing kulbaan habi ko naunsa na pero gahapon ra day kuno ni uwahe day kus balita. Gahapon sa alas 6 sa hapon hitabo. Ang problema kay close na ning resort sa pagkahitabo dadto. So pumutana ngano puto silang wa man sila manguli nga nag-close naman. Pero nailigo. Ano naman ito? Nagdato? Hindi, hibog to. Sawam na ko no, abira nila binuang ra kay wa na mo to nga. Dugay na po yung tunga de. Kaya mo kuno kuan ilang isaom kay wa na mo to. Matong pagsawam pata yung project na ko. Dugay day pud na kuan ni. Dugay sa wa man to mabantay po kay agiba nang giinom. Taga diin Kamay na to. pitaw. Taga dire ra pud to. Wala kurbado. Duay lang. Dis ama jarapit na. Lamos. Kun Adan hi mismo. Lam pud dino namlaon. kaysa dare. Kato na to maglaon po katong bato. Na mo. Abi ko i-close na nila. Depende na og sa ipakuan sa babaw sa ordinan. Daghan na ra bantay bisita no? Daghan dayon. Sayang lagi. Daghan Wala agraban ta mi danig hapon kay maligo pud ni agaharang pagumangkon duha. Way nakalaag kay ugma na ko karon ang tani maligo. King cleaning da pug ngarong adlaw. Ama ni pabusan doon. So ada jiligo des pag abot na mo kay kuan man di ay tinghinlo man dayro nila pero murag ipasira sa dyan siguro ni kay murag utruhon siguro ning style ani butangan siguro ni pila ka feet ba ingan arong ma-inform ang mga tao unsa ra kalawon. So condolence na laman jud sa pamilya sa nadisgrasyada ni gahapos hapon. Actually guys base sa hang naibaw-an even before pa dyan ni siya develop na nadyo kuno nga matay na ni sa una ingan hang maguwang kay anhi man sila maglabhanan sa una. Grabe undoy ora dyan kabarites wa jay wow nang utana gadyo sa pulis ug unsay update. Kining dari sumpay bago pa gadyo ning gihimo murag wa pa gani siguro ni 5 years ning daani pero sa una lagi kuno nana kuno po yung mga nangamatay daani. So katong mga bata gani ng mga laki nga atong kaistorya guys mao to sila nagbantay daan ning resort. Medyo nasakitan po sila na dismaya po sila baka sila pay gi-blame. Pero kana lagi hubog lagi magsamsam. Bisa ba ka jug hubog kay lupay pay na ba naglawas jag bikugan kuno hay pod or makatug samtang naglangoy-langoy patay jud. Naong diri gawing-gwing kay murag lainin man pag ambience gudari hadlukon. Ang kay bugnawon maguning lugar kay na may kahoy gudarang dakea. So daani ka jud kuno to guys dani kuno to ning samtong namatay. Nya kining dani lamlam jud kuno ni na jud kuno ni sa 6 feet kapin. Lam nagjud ng 6 feet oy kay kasagaran sa Pinoy 5 ra magatang mga laki ug na 6 feet agsara. Kita ang mga 5 awa na. Kipot magazid ta. Sumulibot sa tadari ahe ta mo uli. Awa guys na sinilas guys. Siguro ag sinilas siguro nis na lumos wa na nabitbit. Nuudyon ra ba kay lahi-lahi ug kaw. Dari pas unahan guys napi sa nina dari nga gibutang basig ija siguro pud ni ba ijang nabijaan ba. Tanawa. Tuwa to gitungtung to ah. Loy lamang pa din taon. Ito arang lipadja pa jud to ni ja kay diha mapagijang mga barkada ko no. Pero saan ta man itong kinabuhi wa man ta masayod og kanu sa rataman. Maong kinahanglan magampo jud ta kanunay sa Ginoo. Anyway guys, dako din nga kukab dan sud na adan nagtubig. Sa una nay unggoy dan ni magkurakurabit karon wa na. Nihit nag mga unggoy ron nanago na gud sila. Di ko sure pero murag danhi pod gikan ang tubig nga among giligo-ligo dito sa among gipuy-an karon. Lami ra banta mga awang dani basig ni mga awang dani uruwang ba. Mura man kong nahaglak nga ingag na namatay dani gahapon. Gatudlo si undoy nakasud kuno si jadas kukab sa una. Ako labaw pug ko nakasud pug sa una kami tiri. Kay open pa man sa una karon gisarado na. Naluoy ba jud pugos na disgrasya.
disgrasya samot na sa jang pamilya. Dari man gud guys, daghan kasoy kahoy ba mo nang bugnaw ag mga tao dari ganahan maligo. Kay uban man gud nga kaliguan wa bitaw mga kahoy so antag kadus init inig uli mo nag mga amo. At least dari di ka mapagod kay na dagkag kahoy. Pero kay daghan may patotoo nga og na kuno mga magkang kahoy na kuno na modyo dana tawaan kuno ingana. Mao kuno na nga nay mga matay kay manguha kuno. Ba pa padog tinuod ba pud na. Mao man na stories mga karaan mga tiguang nga na. Dari sa unahan guys napid dagkag kadyo nga kahoy kana na dakit man siguro ng kahudya. Diyan napay kugab sa kilid. Agsyon do sige pagtutudlo da na kay da ko ni bata dan sa katuig sa una ning ikid. Hapit kuno pud madisgrasya. Ni ikid ba to gitiklod. Gitiklod kuno sa diingon nato basta nga nataga kuno da ng buho. Tanawan ninyo guys na napay kugab na lamit ang badyan. Pero sa mga tawanan mahalog siguro sila dek kay naman gunas ilam sa punuan sa dakit. Sa personal grabe dako aning kahudya pero sa video di ka matagang hustisya murag gamay ra sa tanawon. Diyan napay mga istorya basta ingan ako nung kahudya na ako ni namudyo mo kuno na manguha. Pero wala man lagi pag tinuod ba na din puko mo tuo. Kay gara sang gituuhan ang Ginoo rag jitagidya sa tang kinabuhi siya jare mo hatag siya puy makuha. Pero dako kadzug kahoy ug bugnaw ka adyo. Sa mga wa pa kaligo dari lami man dari liguan. Ligo gud gihapon mo dari adyo gud mo kahadlok. Natural ra man gud ning nay maaksidente labi na ginaingan ang nakainom jamo ikid pud. Na pa mga lifeguard ari nagkataon naman gadzud nga wa nay tawo dadto kay nanguli na lagi kay off naman. Wa po kay bawang nganong diha pa sila nga wa pa sila manguli. Pero kang naibawa nahitabo to si Jan nag-close na resort. So kami guys maligo maghapon mi daan di man gihapon hadlok. Kay gipatay pa hinon tuingan na hadlok. Mo ni nagdag biyuda ni guys kani mga kahoy gadzud. Pero aguban pud mao pun ilang kadlokan kay tawaan lagi kuno. Pero mo nagdag landong dari ara jeng lami aliguan dari kay di ka mapagod. Sama karon grabeng inita ka adyo dako jud tabang ni mga kahoy. Entrance dari 25 pesos. Pero magsira ni sila alas 5. Subot pasabot why night swimming. Day swimming ra ni sila. So kanami sila CR datos tumoy mag-CR sa kudaan ay ha mi mulahos. Kay taas pag among adlaw na pa mi daghang asikasuhon. Kami ra pagalang CR guys kay half native. Dako na kung ngisi kay nakapahungaw na. Mulahos ta daris likod kay wa po ka arhida aring likod. Baban kung undoy kay mura maghadlokon dari dapit ba murag naan siya nagkuob ditong banakon. Ganahan ko na nilang tulay ba nice kadto mag-picture and nice pagkat maghimog TikTok video da ani. So ang pagsubo sa mga pamilyang nawad-an more or less 50 kuno idadad to. So exit na ta guys kay murag tapok ng mga tao dito sa exit tanawon na to kung saan nahitabo. So mo gihapon na ilang gisugutan dari ag katulging namatay. So kitang tanan bisan pagkamao tamang langoy magamping gazid tag mga ligo tag dagat suba uron sa pang klases tubig nga makalimos magamping gazid ta kay sara kasi piyat na to wa na goodbye Philippines na ta madyo Philippines ra goodbye world na gazid ta so sa di pa rin kamuhawa guys please like share ug subscribe daghang salamat.